Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Urinal Sing. Maayong adlaw sa tanan. Itago lang ko sa pangalan nga Yvette. 35 anyos. Kini nga akong istoryang kahadlukan kabahin kini sa ako ang gitrabahuan kaniadto nga dili gyud nako mahikalimtan. Medyo taod-taod na pod ang maong building nga akong nasudlan sa trabaho. Base sa akong nahinabi, mga dulan sa 20 ka tuig na ang maong building ug daghan ang mga trabahante ang nisulod ug niundang rapod sa trabaho. Usa di ay ko kay utility cleaner. Trabaho nako ang pagpanghinlo o pagpanglimpyo sa building nga akong nasudlan. Mahagdanan, CR o mga hallways ako anang responsibilidad nga magpabiling limpyo ug walay lama sa hugaw ang makita. Duha ka semana pa ko sa trabaho na saguna nako dayon ang inadlaw-adlaw na trabahoon. Kung asa magsugod ug kanus apod mahuman. Siguruhon nako na limpyo gyud ang lugar aron walay masuko o magyaw-yaw na empleyado na nagtrabaho pod sa mao na building. Dinhi nako nakaila ang akong kauban nga si Lorraine. Siya ay senior namo, magupat ka tuig na siya sa trabaho ug siya nag-training nako sa mga buluhaton. Siya sad ang magbando namo kung asa na floor ma-assign kay tungod sa kadako sa maong building, dili makaya sa usa ka tawo ang mulimpyo. May pagkawirdo si Lorraine. Naiusahay makita nako siya nga magstorya-storya nga siya ra usa. Usahay pud lutaw kayo gunahuna nga murag naa siya nakita nga nagigistorya og laing tawo pero wala man siya kuyog. Kahibulungan kayo nga permi siya maghisgot sa third floor na CR sa panglalaki. Na ako no'y kahibulungan diha. Naay katingalahan nga makit-an kuno daw na magparamdam ba. Pero gibaliwala rato na ako ang iyang gipangistorya ay lagi may pagkawirdo baya siya. Usa ka adlaw niya na wala maka-duty si Lorraine kay nag-vacation leave. Niuli daw siya sa probinsya nila sa Bukidnon. Mauto ako'y naka-assign sa iyang area para manghinlo. Pag-abot gyud ako sa third floor CR, mingaw ra og walay kasikas. Nahuman ako sa pangbabayi og limpyo. Pero dako na akong kahibulong gyud sa panglalaki na CR. Nakalit lang namugnaw ang akong pamati. Wa ko kasabot. Pagsulod na ako sa CR, dili masabtan akong nabati. Husto tuod, mauday ni ang CR nga giingon ni Lorraine nga na ako ni kahibulungan. Ug dihang kalit lang na ay nisitsit nga tingog sa lalaki. Nakalingi ko sa akong luyo. Wala may tao. Ug sa dihang kalit lang, ang mga urinal sink ni agas bisan walay tao nga niihi. Katingalahan ba ani? Nakuyawan ako pag-ayo. Ug sa ikaduhang higayon, niagas na sad ang urinal. Pero sa akong nakita, dili na tubig, kundi dugo na. Dugo gyud akong nakita nga nakapasiga pag-ayo sa akong mga mata. Dugo nga perting pulaha ug lapot kaayo. Nakuyawan nako pag-ayo. Dali-dali kong nigawa sa CR ug sa dihang paglingi nako sa samin. Na ay nagadugo nga lalaki gatan-aw nako. Hadlok kaayo siya daw. Naay samad sa iyang ulo dapit. Murag naligo sa iyahang dugo. Nisutoy kog dagan paingon sa gawas nga wa ko kahibalo unsay akong buhaton. Wa gyud ko kasabot sa akong gibati atong panahon na. Nag-abot akong ginhawa ug nasugatan na lang ko sa usa sa mga guard sa building. Gipangutana ko niya ug naunsa daw ko. Nitubag ko nga naay lalaki nagkadugo sa CR. Pagtarong diha, moingon ni guard kanako. Umauto iyang giadto o gisusi ang CR kung ibalik siya nako. Wala man daw kuno. Unsa ka dito kong nakita, chief? Lalaki man to na puno sa dugo ang naong ug nahinabi nako ang guard. O gisaysay nako nga si Lorraine, akong kauban nga naka-assign diri, daan na niingon nga naa daw katingalahan diri na CR. Ug didto, nistorya pud ang guard nga taw-an jud diha nga CR daw. Kay 5 ka tuig ang niagi. Naay lalaki diha nang giparok ang ulo sa urinal sink. Sa usar pud ka lalaki. Tungod rato sa selos, maong nahitabo to ang insidente. Ug diha gyud nakabsan sa iyang kinabuhi. Patay na siya nga nagligo sa iyang kagalingong dugo.
ug nagbanaw sa salog kay gibunal man pag-ayo sa lalaki ang ulo sa urinal sink. Bantog ra dugo ang akong nakita aniaga sa urinal sink. Tungod sa kahadlok ug sa nahitabo, sa labi na ko ug sa offices magpa-assign og trabaho. Pagbalik ni Lorraine, nisulti ko niya sa rason kung anong di ko pa-assign og third floor. Ug dito, nisulti siya nga unsay nakita niya ug nakita nako maura ug parehas mi. Pero wa ko kaagwanta gyud kay halos tagagabi makahinumdum ko sa naong sa lalaki. Ug mao to, pila ka semana ug wa na gyud ko kaagwanta. Niundang na lang ko og nipahawa sa akong gitrabahuan kay sa atakihon ko sa kahadlok nga masinati nako taga-adlaw ato nga building ug di ko gusto makakitag balik sa maong lalaki nga napuno sa dugo ang naong.